Dede ja. Oh, may hapon dia. May hapon sa Kanang mo puno ta ko bago na mo to ba? bago kay Pedri. Mo puno ta ko bisig sa ka baso lang dede ja. Ay, taas na kayo mo utang Pedri. Ah, sige lang gud kay matong ko. Oo, taas na Matong kayo. ko kung anak ngayo ko kung mo ako na ba. Ako utang. Taas na Ay, kayo. ubay gud puros dai ko ano? Dakuan dus kung utang sige lang dai kay matong ko kung anak. Tigaan ko konsumo, tigaan ko kwarta, bayaran lagi ti karon. Bayri Pedri Okay, na. guwapa biya kay ni tindiraha. Ay, mo ning ganahan kung inom kong tubad. Guwapa guys, midya. So, upo, aking nabil, aking now. Madugay, kay midya, maibong dito sa muham dugay ba? Eh, Pedri na. usap ka baso? Abi na ko Usap ka pila, dis baso. Oh. Ha, kaya usap ka baso. Ipuno niya to day ha, midya ha. Kaya karon adtom kus kong anak, matigaan na ko og kanang pangonsumo, kwarta, bayaran ti karon ha. Ah. Bayad Pedri nga. Mas muna ako'y kabalihan dito ba? Oh, patiwasa ako sa imama, bayar lagi ko ron. Oh. Dami agad ni baa oy. Liwat sa nagtinda. Ya ares ako dali ja. Sige. Ha? Salamat eh ha. Ipuno lang to ha. Oh. Eh basi karon ta balik mo ko Oh, ha. sige. Oh, sige. Bye. Kamusta ka na? Uy, Luy Pedri. Asa mo ka? Ah, Kapit sa diri. oh. Asa rin ka bro mo? Adto tapos kung anak ba kay ngayo ko kanang konsumo kay hutdan ko konsumo ay. Kung kino mo de. Ang imo sa rin, birthday mo gani. Birthday na ko na yun. Ah, birthday mo. Sure. Imo sa rin? Oh. Bye, happy birthday ha. Birthday. Ano ba? Kuha naman tayo tuba ato kaligay niya. Painom ko ninyo. Happy birthday na isyo ha. Laman kay. Amor ang ginigi utang bod. Kiin mo mutang. Ato lang mo nilijaya po. May kiin kakuha mo to. Gamay rin mong utang ay bagor mi so bod rin. Ang duta dahil yung birthday ha. Ay, Okay. kamu orang duha. Doon sa cho. Ina, napa na isyo? Gamay lang nung nay. Uy, anong wa mo magkuha dito? Gamay rin sa ginigi utang bod. Ah, di na mo po tangon. Puro pa bari yan sa bod. Mura. Ah, ito si Lidya siya. Ina mungutang kong pitsin. Ha? Oh, sige. Kaya nga, kay ari listas ko ha. Oh, yeah, kay may binirtihan ni mo ba? Dakwasan niya. Oh, imo hara. Hunsay. Oh, Johnny Ja. Wala ko ba si Juan? Pedri gusto lang daw ka pixel. Di ko magpakuha. Dako na kayo sa utang gano'n ganina na puno siya G's. Pero gusto na pagka-pixel. Hindi pag tayo sa kuntuba, pangatag. Okay, sige. Ito ko na nako. Cho! Ah, Di ba siya pakuha, oy? ano man? Suko! Yung siyang meron pagingon. Kung yan, wala ko nagtubang sa ka. Pixel si Juan. Kaya nga, tatulong mo nga ilista lang ko ah. Suko mo siya. Ah, ba? Ya, birthday ni mo, ya, wa nam ni shot. Wala ko yan to, be. Isang taon mo, eh. Ibang tatunggihan nyo, ang inan mo, ilistas ko, ah. Kaya maadtom ko kong anak. Ikaw man, gaan kong konsumo. Mata mo nagkwarta akong anak. Ako rin to kalinja, be. Di ka kumao mo, hinol-hinol istorya, ah. Suko lang. Dahil, Lidya, karang, mo puno ta ko tubaday. Grabe po di mo ni Pedri. Dako na kay kagutang mo. Sige lang, dahil kay birthday man ni Dinsyo niya, maikong sa tao ate ka, dalit siya ha. Sige na, dahil kay, wapa bitaw ka, no siya, di ko ilahin mo, tangang tuba, di resta ng tong silingan, hindi, ikaw rin mo dyan. Kay, ganahan di ko na yung naong, ay, kuha kayo, sige na, dahil ko, taong ka, dahil yung birthday niya. Kulang ka, may muulo-ulo ay di. Di lang na ulo-ulo ko ah. Tinundaan na yun na, kay gwapo asawa, pangasawa ko yung tiga. Tagbaw rin guys, purumansa lagi. Bago yung dito nagbayang bugan lagi. Be, ay, salamat kay Haya, pila man yung sa ka, pitsel. Walang nila siya. Ah, sige. Ya, ilista na yun. Kay, ikabot na ko, mayroon ko ni akong anak nga. Maestra to akong anak eh. Ang nang kahatay, kuha nga konsumo. Ya, aris ako na ha. Bayad ha? Oh, lagi, ang kamalakay. Humana mag-inom nito kay birthday man ni Dinsyo. Mo,
Agi ko dire, ha? Imahatang itong kwarta kong anak, ha? Sige na, Lydia. Kalimot tao, si mahubog ka, di niya kakabayan. Wala, iliglo ni. Wala ni Hong Kong. Naamlay ka na yung pinding. Ay, sas, ikaw, ang kay kuslanan, ginad ng naong ni mo din siya. Hindi ka mao mo, diskarte ka Lydia. Ibaw ka na Lydia, humo kayo nag-inom. Ito siya eh, talungan. Kaya mang am ba, di kay kanang kinuanay mong diskarte, binanata. Kanang tiniguan, ingon mo ba, bahan ni mo Lydia, ade, tigaan yung spitsen. Sige na, tagaya po na unsay. Wa kay gasto na, tigtagay na, pinamaran kayo ka. Ako, kapit lang ko dire, respetar lang siya. Nag-birthday ba? Pinsyo. Akong anak, bagang maestra na. Anak, baga mo maestra na nga. Ay, pag dinamag, unsoy na ang dahon. Ay, lang tayo. Kung ba na, yun mo gawan. Lason, bilis mo ba? Ikaw, inom diha? Oh, ako niyo. Kapit ako kay birthday mas itong kuan, bigo nga batanon. Okay, birthday, pila edad ni mo siya? 18 na? Sige. Sa napameson to ba? Alam niya eh. Ganina, tagay ako kabatin nganta. Ato na katawag. Happy birthday! Kare, hanso. Happy birthday, Rizzo! Kaskasa ba? Unahan. Happy birthday! Birthday ba? Nganta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige. Ya, wala mo ni pulutan natin. Ay, wow. Nga, waamoy mo kwarta. Kita ako yung pulutan. Wala ko deklaro ng birthday. Kanta na yun. Tukare ko. Kanang hunsay, kanta ko. Kabantay ka to, kantahan nga. Si Istong na tog nila. Wala ka. Sige, kiskasa. Oh, sige. Yeah. 1, 2, 3, go. Sistang gagura. Sistang sabula. Sistang. Wala ko. Close it. Taon guys. Pariham na yung sista si imo ka sintonado. Ano na yun mo? Nah, di na tayo ulit guys. Paano naman nung kukantos kung anak? Una lang kasi inyo. Dito siya ha? Ang say? Wilayik lang rin. Lain nilay kung kanang kuha na ginawaan. Happy birthday siya ha? Balik din na. Oo, pohon. Ay, napuhunig ba? Ikaw. Basta, balik lang niya ako na. Huwag mo sakto. Hindi, may sakto mo. Kumbog man si ni Pedri. Di ka nagro ni siyang anak. Wala na pagdagsa ko. Murang nagibit-bit na kwarta. Dahil dya. Tiga, itag usa ka baso dahil dya. Putda na siguro ni bayad ni Pedri ang utang ay. Kay murang mang nagkumkumog kwarta. Ilista ko na siya. Kuhan dahil dya. Sa notebook. Saan igo ay gapang kwarta tigwa nga. Igo ra gitrapo siyang wait yung gikumkum. Wako ni palista ra dito.